Manawagan lang unta ko sa tanan nga naminaw karon dinhi sa DYHP nga tabangan kong pangita sa akong anak. Iyang pangan kay Tuntun Sarasola. Nawa siya usa ka semana na. Katong niaging Lunes. Nawa akong anak. Ang iyang ang iyang gisulog kay nagsando to siya nga puti unya nag-short nga blue. Unya taas sa baka ito siya gilanat, sir. Nabalaka gini sa akong bana og maayos. Mauna kong kinsa mang gani itong nakita sa akong anak. Palihog lang in down. Iuli na.